Ako banagnat. Ana lang akong video. Banana ako. Bon, dili siya gusto hangin bon, janti bon. Ara nindot na kaya akong level ding oh. Video na ko bang. Awa nindot na kaya akong level ding. Gana na akong video. Nindot na kaya akong level. Ipatindog na ko. Pwede takili doon. Awa nindot kayo. Nindot kayo na level ding. Ay, lupa na. Iwasan pa rin ako. Kuya, murong pala. Asa ka, Chay? Nindot na. Chay. Susi sa ginanda. Uy, ang tubil na 300 rabi ya. Patubilo ni mama. Isibugin rin ako no. Yung pili ka bro. Magpili ka bro, man sila pa. Isibugin rin ako. Kasi ito dito sa shirt ko, ko yung shirt lai. Na yung shirt ito. Puso ka din. Gino? Gino. Ba! Mura na mo soton? Mura na mo soton? Mura na mo soton? Wala kay bra. Ah. Oh, di ba gina matanggal? Ibang kamu kita. Aman data. Bagong kung ilik ikan simbahan. Decoration. Ay, magagpuhan. Logo. Decoration mo. Rick, pilagay bayan nato sa pag-restro nato sa JP, Rick? Nga naman. 5 plus. Nga naman. Magyud ba? Parestro. Restro na nako. Expire na ako nung nagkaroon dyan mo. Jor? Dito ra sa kong classmate kay pertin dali ah. Ha? Dito ra sa kong classmate kay dali na tayo. Daog ka na. Pero pag mo try ka dito 5,000 naman sa ito kape, no? Nindot na level. Ilan? 5,000 kape. Dapat magpaspas kang kabutawa. Ano sa ma-expire? June. Jor, magkano yung stukoy? Amon ba daw? Hindi ka Papel. ako daw kuya mo. Eh, bila tanaw na to. Kuya mo. Para mabala na to. Abak ko dito dito. Dili maningan na go dali ra. Ano dapat may go kadura pamana. Oh, yun uy. Daog na. Mukha siya kang dindot na level din. Dugay or dili dugay? Ari yun eh. Dugay. Sa eskulahan. Ini. Ano ba't asos mano? Nakatubag sila. Tanaw, di. Gusto tayo pagkukat. Bumbong na mag-ikot na. Hindi sa June. Nagkataw. Atlas dito sa ubos. Ano sa kamang pa rin nyo mga kay tawagan ako. Classmate na ko. Kano sa man ka magparinyo? Kano sa man ka magparinyo? Ako din, magoding o, bako. Mangita pa daw siya kwarta. Mag-withdraw. Naman dito sa bangko. Sa'yo na ka ito pangitaon. Tiguang nako noon. Patay. Kay i-withdraw kang 5 plus 11 plus palitan na isa. Sunod na lang halin sa manggapang palit ang cellphone si mama. Brato naman ni sunod. Babag yun. Dingi, delete na ko na dingi lain. Mga city na lang ni sunod. Batay. Ang garantor ni Eme. Ato na ba? Yuta ni Buging. Ako na mo ma. Yuta. Yuta ni Buging. Anya. Expire pang ilahang prenda.
ma-expire pa ilang prenda kuan kani 2031 pa buhi pa kuan na. Dili day pwede ibaligya. Balago pa na expire. Box din na Ang gani. Ilang gikasabutan na silang prenda 2031 pa. Kadugay pa. Man, unya karong 2022 pila pa upat walo pakatuig. Patay naman ko ana Lakaw na. Problema na. Kuanin pa ka yabi. Nanay Mapera man tubig. niya kung iskwenta kay hapit na tumalit ang yutas ko. Wala pa may bayar ato yung yuta ba? Idil to. So, pag din nga, huwag ito mataro picture. Tarong magud to. Nana magitanaw daw atong Koreano. Halen ra man Gusto gina na siya. ibaligya, wala ka dumdum asang Kaya area. muna na ko giingon nga kung mawala ko sa kalibutan wala na gid ko daghan ko kabilin nga kwarta bawat na karong buhi pa ko apik-apik wala kwarta wala gay taripan. Lagi lang good. Ang importante buhi. Importante diha Buhi. mahalaga. Tubang Nindot na kayo dingo. Oh, good day, nindot na kayo. May bukod yung kano. Oh, no. Daog na. Kadihan, madaog ay. Ano man ang mga kukuhay ako ni Hindi pa nga ako ang baboy mo yan gi-report sa ihang kuan. Yang gisettingan ato. Amo yang model Mo yan model siguro. sa uno. Nako, kanang imo ba? Imo ka na kung kuan. 10 minutes lang man. Kag na problema. Tawa pa daw din. Wala pa 10. Eta. Wala mo na kita ka po magbuhat. Mao na na dai ko ato ko. Ito sa imong imuhang ano mo mo na iato. Tawa. Asa? Hoy, Murat, John. Mana? Kagalagaya. Ujak. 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 pa kadapan. Kung inaog na ma kay mawala na dito. Ito daw John daw. Adi pa po niya rin niya. Lo. Uy, uy. You said for rubber, now I tried to rock past your street. Then, Casey, you said silent, and my daughter, time you light, I can take my heat in my trouble at night. And the girl. I'm drawing my light, take me to champion. Hangin ka diri. Hangin kayo. Hangin. Limon. Limon. Kulungan ka na. Malulok ka, ayaw ka hadlok ko dito na kadli. Aba ni si auntie. Kabanit na sa si Ardo. Tudlo eh. Tudlo eh gani. Ano ganito? Why mama? Tanaw pa siya sa likod. Dapat ka na. Kira, meron ko. Tudloy si nanay sa si Ardong. Basi wala ka tuod. Kuita ba?
Lord.